Guys, kung di mo gusto biyaan, biyaig una. Yo, wala ako'y car. Pero nako yawi. Yawi sa kwarto kung asa taka-drive no gayo. Ingon sila. Importante buhi. Pero mas nindot kung nakasong kinabuhi. Pero ingon yun sila. Magpuyo na lang kung pangit ka. Ang sinabi ng aking buhay. Yo! Kalimot ko. Kalimot ko. Saan paglimot sa imo? Kalimot juga. Nawalay ka mo. Usahay. Kinanglan ka magpalayo. Para motot.